naman eh. Ay. Tingnan ulit. Ang lingkod ko rin. Prinsesa ka. Kay, lingkod ka. Mura rin. Sa rice. Rice ba? Ikaw yan po. Iyas lang lang. Ang duha. Ang duha at pilig. Abot. Sige, babadlong ka niya. Palawi. Wasa nga yan yun. Kaniya po na. Ikaw eh. Snack. Magkarong kaong ka na daw kung ikaw eh. Kanang ibawo, simulan ako si ikaw baboy. Sana all. Sipakag. Hindi na siya ganahag karni. Ikaw mag-sumul ka, ang katang baboy. Hindi ko ganahag baboy. Pagkunta niyo, ano oras kung nakaunod pa niya? May puti ba? Ba, mahimo din ang yelo. Ano ba ng yelo ka niya? Pagkunta niyo. Ba? Apilo lagi na nilang ha ni Kwan. Sayang. Ang puti. Kung padung tumay mo ko. Puti oh. Unod na padung. Oh? Na may mo. Yo good. Puti ba na siya? Wag yelo. Isang ko na sa edad. Ang na. Laka na daw ko ay. Oh, lutong buka ay. Sorry. Ano?